Wala na ilusot ang mga pasaway nga mga truck na dunay karga nga lagpas sa gihatag nga vertical clearance. Kutob lamang sa 4.36 meters ang gitugot sa DPWH sa kataas-on sa mga kargang ginabiyahe sa kadalanan. Aron madisiplina, doon nagibutang nga vertical height control 1 structure sa Wawa Bridge sa Bayugan. Kanang problema manggod sa DPWH lagi po ng overloading, na-experience po nato ng mga hauler sa mga logs lagi nga mulabaw na gyud kasagaran mao gid na sila ang gi-target sa DP kay mao gi permi masangit diha sa Wawa sa steel truck sa Wawa Bridge. Gikinahanglan ang paglimita sa kabugaton sa karga o katas-on aron sa pag-amping sa kadalanan nga mulungtad pa kini sa dugay nga panahon o sa pagsiguro nga dili overload ang mga dagkong sakyanan moagi sa tulay. Mokabat sa kapin 110 million pesos ang kantidad sa pagbutang og vertical height control 1. Doon na usab gihimo nga pamaagi ang DPWH aron matimbang ang mga posibleng truck nga dunay overloaded nga karga nga makalusot sa weighing bridge.